So, good morning mga katsiki, no? So, naami diri sa bukid kay magluto mig manok karon. So, ang manok karon idol, okay na? So, muna sa tsiki, no? Tara. Bulan pa. Oh, lutoon daw na niya sa adobong adobong gata ba na yung Adobong gata, wala akong recipe karon. Oh, muna yung recipe. So, ang magluto karon, mekaniko ni siya sa niage. Karon, chip cook ni namo tanawa. Oh, May kay himulbulog manok. oh, Kakir of the year. Magluto ko kanang kuan kaniyang Nagluto ka. adobong ginataan nga manok. Oh, adobong ginataan nga manok. Native nga manok ni, Oh, native. native. Kini manok ka para tari ginta ni. Ah, para tari na. Oh. Ano naman? Ang yan tuktukanan, yamang giapil og kaon. Ay mo ba? Mo na lang puning kanon. So, karon ipakita na mo sa inyo kung unsaon pagluto aning Kung saan pagluto aning manuka ni. Andam na to sa kadam truck kahoy. So dinhi siya maluto og ginataan kung ulay lubi. So musaka kung idol og lubi. Sige idol. Saka. Tarong biya mga ka-chicken ha. Tanawan niyo unsa. Kabalo ka kamo kwan? Kabalo ka kamo saka og lubi. Kabalo mo kita sa kapayas. Oh, sige, di manggod halata sa dagway god. Oh, tanawa mga ka-chicken. Sige ni mabalik. Ah, may ilan nung mabalik kay mong lagubo ka sa ubos. Sure na? Mga magduduaan tanan mong pagsaka mo. Balik paguro ni idol. Ay dili na, salig lang sa bugos mong kasing-kasing. Ayo pagsalig si mong nahuna. Mabalik na yung tuto kana. Gakurog lagi ka. Normal la sa manakahig lubek. So lato na to mga katsikinog, mahagbong magina siya. So basin day, mamasin rata. So kana, hapit na nimo makuha mga katsikin. Luya kayo, tanawon. Makabot na niya. Oy. Kuan ba, abanti pa gamay. So naday mi sa bukid karon kay nakami aning kalubian ni Raimer. So bukid kani mong giatuan. Kalubinan. Sige, ihagbong na yan ang turok. Uy. Hapit mi wa maigo. Ayuha. Oh. Okay, sige naog lokso. Lokso na. Di kabot. Ay, abot tara. Og di makaya lokso. So, guys, nakuha na niyang lubi. So, mga 3 minutes siguro gikan karon. Amo ipakita kung unsa pagluto ni Marix ning manok. So kami kay mong sudan mga katsikin. Mga katsikin amo pong sudan ron chicken. So kani laging pobre kayo ta manok-manok lang sa taron. Iya, manok kay way palit sudan. Ihal mig manok kay wa mi palit sudan. So among mga manok ko ta dito. Dagan ang mga manok. Sobra naman kay mong mga manok day amo na ning gihaw. Kalagsaw nga manok ka kay mga kan na sinyalan. Kung naay man ka interesa ni among manok, pabayloan namon ni tinapa isa ka dosina. Oh, gihangak mga katsikin. Awa. Interviewon di ka unsa kumusta imong pagsaka globe? Indot kayo murag sa kapayas. Murag ka. Nakita na ko imong pagsaka ba? Simple ra kayo imong pagsaka ba? Unsay nakuha niyo dito? Turok dili. Turok. Ay, manigay ka mo saka di ay. Wal lang ka nang apply og manakahig globe. Nanay si kaliwat nga magkaunggo yun. Oh, Latay ka mo ng mga dugo sa mga kaugatan. Oo. Sa wala masayod kanina isa nanay say kaliwat unggoy. So di lang kay halata pero nanay say kaliwat unggoy. Ngani mga ugat-ugat yan, mga dugo ani nang latay gapon ni mga kadugo niya sa mga pagkaunggoy. Wa pa biya sukad na tumbahan og wan kining hagdanan unggoy. So successful yang pagsaka mga katsikin. So yang ning giuli. So amo ipakita karon kung saan pagluto. So subscribe. Nakita niyo akong pagsaka mga ka-chicken. So mas kung mo subscribe mo sa akong channel og mo
like mo og Follow sa mo-follow sa mga among Facebook page. Facebook page ug sa YouTube channel nako nga Rhymer Igot. Mo subscribe mo ato. Mas dagan pang video nga inyong makita og mas labaw pa ato unsaon ako pakit-on ta mo unsaon ako pagsaka sa lubi og pagnaog nga gauna ang ulo. Da, Nakita ninyo na mga ka-chicken? Oh, So abangan natin ang susunod Sige. na kabanata. bantay bitaw kay Idol ha. So dire lang, sige. So diri lang ko taman mga ka-chicken. So please watch